Nindot kaayo ang pagpahinumdom ni Kristo sa mga mutuo kaniya sama nato. Sa may iyang pahinumdom nga kita di ay himuon niyang mga mamumuo, mga ngani. Kay daghan kuno ang anihon, jutay ra ang mga ngani. Kinsa may mga ngani, kining nisimba karon. Kinsa may anihonon, kadtong wa musimba. Sa survey ni adtong panahon sa IEC, na pamatud-an nga dinhis Pilipinas, sa mga Katoliko nga 85% ang aktibe ra nga musimba matag Domingo, naara sa mga 10%. Oh, di mo to. Tistingi og paniid sa inyong palibot. Pag-ihap og napo kabalay nga inyong silingan. Karon ba iguli ninyo? Unya suway og susi kada Domingo niining membro aning napo kabalay pilay mo simba. Bisag ani pa ka dinhi duol simbahan. Makaingon gyud ka nga tinuod no sa nakatong malayo-layo. Pareha karon nagmisa kog usa ka barangay dinhi, barangay chapel. Akong gipangutana, pilay inyong population dinhi, das mga bata, mga 500, imo sa di pa diroy, pilam day, mga 2,000 pagani ka pindas mga bata. Nya ang nanimba wa kabot sa gatos. Nya katong misaha para tos tibuok barangay. Nako pertig yung dakua sa inyong anihonon. Dako kayo. Ang pangutana, kinirong nanimba, tinuod ba ka ni nga mamumuo? Kinsa ninyo dinhi ang musugot nga himuong mamumuo sa Ginoo? Taas ang kamot. O tanawa, tulura man gani kabuok. Nya hinay pa jud kag inisahan, ana pa gyud. Ako nakita tulura kabuok. Ambot ang choir gani wa mo isa. At iniisa de, wow, ako kabantay na. Ato, daghan-daghan na dito. Pasabot, niinisad karong nanambong, wa sa di siguro. Wa gani kaabot og 10%. Ang gusto yung muani. Kay ang tinuod nga mga ngani, dili lang ang nisimba, ang mituo sa Ginoo. Mga magtutuo, disciples of Jesus. Mauna nga, ang iyang disciples, duha man na kahutong ang 12 apostles, na disciples to apostles, ang iyang yung most trusted, nya dayon katong 72, nga mo'y gipadala karon 72 na disciples, mga faithful disciples, iya na sang gipadala. Naata na bilong ana, wa naman ta mabilong sa 12, kay special man tong 12. Arita mabilong sa 72. Symbolic sa atong tibuok ng magtotoo. Sige, kadtong wa mo isa, mga disipulo mo siyawa. Lagi. Kay ang tinuod nga anihonon, kanang mga taong giharian sa yawa. Ang mga ngani, kanang mga tao nga giharian sa Ginoo. Sige, tagaan ta mog second chance. Basin pa day, mausap inyong una-una. Last chance na lang niya. Kinsa dinhi ang musugot nga himuong mamumuo sa Ginoo? Taas ang kamot. Maayo. Ubay-ubay na. Jutay na lang ang wa mo isa. Pasabot, di pa to sila musugot nga himuong mamumuo sa Ginoo, posibleng mahimo silang mamumuo sa demonyo. Karon kinsa may mamumuo sa Ginoo nga tinud-anay, unsa may una niyang sugo, insiya pagdalagid mo pakigdait, bisag asa mo muadto ang isulti gyon pakigdait or kalinaw. So magdalag yung kalinaw o pakigdait. So kamong tanan nga ni isa karon, igadto ninyo, iguli ninyo pakigdait gid ha, kalinaw ngadto sa inyong mga silingan o kauban sa balay. Kamong mga ginikanan, kung magyaw-yaw na mo, unsa may inyong dala, pakigdait o kagubot?
Mo na ay na mo pagyaw-yaw, makigdait na mo sa inyong mga anak. Kamong mga anak, igabot sad sa inyo, adto ra mo magsigig tan-aw ng cellphone, di gid mo manghugas, di gid mo manglaba, di gid manglimpyo, nya dagko pa kay mugkaon. Unsa may inyong gidalasan ngadto sa inyong ginikanan, pakigdait o kasuko? Murag kasuko gitingali da. Maglagot man to magtan-aw ninyo. So makigdait ganita pasabot atong tagaan sila og nindot nga batasan, nindot nga naong. Sige, lingi ay mong tupad. Sugdi ko na be, tagaig nindot nga batasan, ing na friend na ta. Friend na ta ha. Friend. Sa to pa, makigdait ka kay friend man, friendship. Ana, kamong mga asawa, friend ba mo sa inyong bana? Kani, wag ni siguro yun. Daghan kayo, mga asawa nga inimis ilang bana. Kamo sang mga bana, unsa man, friendship mo sa inyong asawa. Usahay ra gyapon. Na, ayuhag yun, pakigdait. Ikaduha, nga timaan nga kita mamumuos Ginoo, di gyud kuno ta magdag kwarta. Ay kwarta hay. Yes, ay mo pagdag kwarta or sudlanas kwarta. So, kung nagdamor og kwarta diha, ihog na tanan sa kolekta. Aron iniglakaw na ninyo, wa lagi mo kwarta. Unsa may inyong gida? Ginoo. Ginoo ra gyud yung dadon. Kay ang kwarta di man naman luluwas. Ang manluluwas ang Ginoo. Kanang kwarta makadaot man gina kun imo nang dadon-dadon na sigihan kag tan-aw sa mga kawatan. Tan-aw daghang kag kwarta kuoton. Kwarta di masuko na sad ka. Awa na, impierno na. Or parabol raman sa ni mura man ni siya kana ganing singan ana pasumbingay. Pasabot ayaw gyud pagsalig sa kwarta nga maoy makaluwas sa imong kinabuhi. Kana mo na importante kayo. Ayaw pagsalig sa kwarta nga maoy makaluwas. Unsaon man ang kwarta himuang agianan sa imong pagpakigdait sa imong silingan. Kana nindot kay na. Unsa may bunga kun ato ning sundon, matod pa ni Kristo, muramog mga karnero nga gipadala taliwa sa mga lobo. Unsa man, i-abuse ta, pasakitan ta, insultohon ta sa mga taong dili pa suod sa Ginoo. Pero kay anihonon man, ani lang yun. Sa una, mananggi mig mais may amo dito, mananggi ba? Mais. Mga samad ni usahay, sa kanang iya bitang, kanang, inigana, kanang iyang kilid, sakit man na. Na, masamad. Pero sige lang yun. Ani. Maani yun tanan. Maani yun. Katul kayo. Kay porting daghanang dapaw. Ani lang yun. Makakaon yun. Agwanta ba? Muna yung Kristo, gipadala ta mo samag mga karnero ngadtos mga lobo. Insultuhan ginoon mo primero, pero sige lang. Usa sa atong mga modelo karon sa pag-ani sa mga anihonon, mao si Bishop Chupilo Kamomot na karon Venerable Chupilo Kamomot na. Ang tanan kunong kolekta adto simbahan, iya ginang ipanghatag ngadto sa panginahanglan sa simbahan, labi nas mga kabos. Ingon ana siya ka, grabe mo ani, mo tong nasuod gini siya maayo karon santosono na. Kaning venerable mao na ni ang first step para mahimong full-fledged nga santos. Ang sunod ani beato or beatification. Nya ang sunod ayon sainthood. So na siya sa nasud na siya sa official step para mahimong santos. So ang ayan tang magpasalamat, mao nang magpasalamat gyud ang Archdiocese og iproklamar siya aron mahimo siyang nato nga modelo sa pagkamangangani. Di ako'y letter diring nadawat gikan sa iyang napmugna
usas iyang namugna ang mga congregation sa mga madre kaning DST, Daughters of Santa Teresa, of Saint Teresa. Ang letter July 2 gahapon July 2, 2022. Akong basahon na. Ano na ba diyan? Ibutang ang litrato ni Bishop Chupilo Kamomot. An appeal for financial assistance for the solemn Thanksgiving Mass and promulgation of the decree of heroic virtues of Venerable Chupilo Kamomot. 2. Gi-address ni siya all territorial and online parishioners of Reverend Father Crescenciano Ubod. Sikat kita. Bati apil mo ani ay. Awa. Ako si Reverend Mother Maria Luella Grace L. Boscato, DST, Mother General sa Daughters of Saint Teresa, usa ka kongregasyon founded by Venerable Chupilo Kamomot. Nagpasalamat sa Dios sa dakong grasya nga iyang gihatag kanamo o kanatong tanan sa pagtuboy sa Santo Papa Pope Francis ni Archbishop Chupilo Kamomot as Venerable last May 21, 2022. Tungod niini adunay solemn Thanksgiving Mass and promulgation of the decree of heroic virtues of Venerable Chupilo Kamomot karong July 27, 2022 nga pagahimuon didto sa New Saint Teresa Chapel sa DST Compound, Valladolid, Carcar, Cebu City. Uban sa pagtugot sa Arsobispo sa Sugbo, Archbishop Jose Espalma Didi, we organized a committee og ingon man usab sa pagpangayo og tabang finansyal sa mga tao nga adunay malumong kasing-kasing tungod kay usaman kini ka archdiocesan event. Sa paghimo namo sa budget, mi come out nga moabot og around 7 million pesos ang kinahanglanon para sa maong kalihukan. With the time giving nga haduol na jud kaayo, maglisod na jud ang among community pag-procure ani nga amount, since si Father Crescenciano Ubod proven naman abi na kog proven naman sa kabagag naong proven naman sa pagtabang sa mga dagkong archdiocesan events like the construction sa Capilinia de Fatima o sa consecration rite niini. Kami midangop usab ni Father Siano og muhangyo ninyong mga parishioners, online and territorial parishioners, to help us provide the necessary financial budget for the event in honor of Venerable Chupilo Kamomot. Sa katapusan, kami nag-invite kaninyo sa pagtambong ni ining talagsaon og dakong event sa atong Archdiocese of Cebu. Daghan kayong salamat in advance sa inyong pagtabang kanamo. Kami manghinaot nga ang Dios nga makagagahom sa tanan ang tuburan sa grasya, magpanalangin kaninyo og sa inyong banay sa kanunay, og ingon man usab si Venerable Chupilo Kamomot maghatag unta sa iyang amahanong panalangin kaninyong tanan. God bless you all. So gikanin ni Mother Maria Luella Grace Boscato ang ilang Mother General karon sa DST. Sugot mo aning sulata dili? Hinay man. Mo dawat mo aning sulata dili? Kana mo na mo dawat. So ako mo dawat pud ko niya akong i-declare karong Domingo ha nga stop usa nato ang ato dinhing DOPS ang para sa atong parokya kay archdiocesan man nga event mo supersede ni sa atong panginahanglan. So stop usa nato hangtod mahumaning maong project nya. Sugod karong Domingo ha magbaligya tag slots bag-ong slots
Ang iya aning abbreviation kay HGVTC. HGVTC. Healing Graces of Venerable Teofilo Kamumot. HGVTC. Tag 1,000 gyapon per slot. Nya 7,000 ni ka slots. O gusto mo kay gaawas-awas pa manirong grasya ni Venerable Teofilo Kamumot, pamalit dayon mo kay basig mahutdan mo ani sunod semana. Daghan magiging mangadto dito, magsigig higdaan ang yang lubong. So kutob mo palit ani do na namoy healing graces, healing body, spirit, relationship. Maintang mo palit ani si President Putin og si Zelensky aron mahil sa dangila karong gubat, no? Anya mamalit sa dani ang atong mga bag-ong na pili nga mga opisyalis og ang mga nangapilde sa politika aron mahil sila sa ilarong mga hinanakit sa buhay og maka-move on. Na si Bishop Teofilo Kamumot or karon Venerable Teofilo Kamumot dako kayog ikatabang. So open na ang atong slots. 1,000 per slot onya HGVTC. Usba ko nog yaw-yaw be? HGVTC. Ang meaning, Healing Graces of Venerable Teofilo Kamumot. So, atong pakpakan ang DST sa ilang buhi kayo. Maupan ni sila ang congregation nga dinhi na founded sa Cebu, pero gagikan gid Cagayan ang iyang root. Karon founded diri gid ni Tobo. Tuasan ni sila yung mga branches sa ubang mga diocese or mga igsoon, pero nahimo dayon silang pontifical right tungod sa kakusog sa ilang bukasyon. Daghan kayong bukasyon nga epektibo kayo ang ilang apostolate dinis atong archdiocese o kasilinganan. Kita mo na mga madriha kanang brown ba? Brown ang ilang kwan. Mura sila dahong laya pero buhi kay kasing-kasing. Brown. Opposite po na sila sa kaning kang Monsignor Crikenbeck, kanang green. Mura sa dahong lunhaw. So green o brown. So kani sila brown eh. So ato ning dawaton ha. Nya ihunong sa nato ang atong dopes. Ato lang gining isakripisyo. 12,000 mo to atong target. As of yesterday, nakabaligya na ta sa atong dopes og 10,199 slots. So 1,000 na lang kapin, pero nasa diay mo padayog palit sa dopes, nung di man dawaton, pero officially ato lang sang ihonong. Pero ang final counting ani karon pang Wednesday, ang atong final counting sa dopes. So 12,000 may atong gitarget para makastart ta sa atong construction, hopefully basin pag madali ra ni kahalin ang kang Bishop Teofilo Kamumot. Unahon tani kay karon na ning July 27 nya maikog punta sa atong archdiocese labi na ni Archbishop Palma nga mi initiate or mi tugot nining maong Thanksgiving event nya wa nya tay ika-support. Ibaw ko wa gyoy lisod basta magkasinabot lang ta, no? So HGBTC slots. Ako ning giapil sa kong humili ngano man matod pa sa Ginoo, ayaw mo kalipay kung makapawagtang mog mga yawa, makaayo mog mga masakiton. Unsa may atong ikalipay nga masuwat ang atong ngalan didto sa langit. Masulat ba ang atong ngalan didto sa langit? Si San Pedro o si San Pablo sa atong ikaduhang pagbasa niingon siya, patay na ang kalibutan para nako og patay na sad ko para sa kalibutan. Unsa may buhi diri nako mao si Kristo. Kanang kwarta, kanang tanang mga kwarta dili na importante kun way Ginoo
wa ginay value ang kwarta, balay, sakyanan, dungog, wa ginay value basta way Ginoo. Muna si Bishop Chupilo Kamumot nagpakita niini. O kitasan mo ambit niini aron mahimong mapuslano ng atong paggamit sa kwarta. Mahimong makaani og daghang kalag. So pangimbitar mo og mga kalag, bisag ka nang wa mo simba. Ingna pamalit mo slot para ni Bishop Chupilo Kamumot aron do na mo'y healing graces. Dili lang physical, galabi giron ang healing sa atong spiritual sicknesses. Malig-on ta batok sa mga atake sa yawa. Aron human ini makaingon gyud ta diri sa atong tubag sa salmo nga nag-ingon pasinggita ang tibok yuta ngadto sa Ginoo uban ang kasadya. Sadya gyud. Karon ang Ukraine nisinggit in town, nisinggit uban sa kasubo tungod sa nangamatay nga mga mahal sa kinabuhi nga nangaigo sa bomba og mga bala siging gubat karon. Di na mo'y nindot ang pangandoy sa Ginoo musinggit ta tungod sa kasadya, tungod kay nagkahiusa ta, tungod kay nagtinabangay ta, tungod kay naghigugmaay ta. Sige, manindog na ta.